Panaghigalaay sa Pilipinas ug sa China gitimaan atol sa ika-23 nga anibersaryo sa pag-establisar og diplomatic relations sa duha ka mga nasod. Dinhi sa Sugbo usa sa mga kalihukan ang programa nga gisalmutan sa lain-laing eskwelahan ug gisaksihan usab sa mga local officials ug sa taga-Chinese consulate. Gibida ang lain-lain nga mga awit, sayaw ug timaan sa mabulukong kultura sa duha ka mga nasod. Gawas sa mga local songs ug dances, may mga estudyante sab nga mibida sa Chinese culture ug mga talento. Gihandom ang panghitabo ni adtong 1975, dali nila ang Presidente Marcos Sr. ug kani Chinese Premier nga nag-establisa sa diplomatic relations sa Pilipinas ug China. Matod sa Chinese Consul to Cebu, nang hinaot siyang magpadayon ang Panaghigalaay sa pagtambayayong sa duha ka mga nasod. They're our stakeholders, ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce. They have been supporting many of our schools. To push forward further cooperations between us. That's why we always call on people to make greater contributions for a better relationship in the future. We need to do more to open hearts to each other.